Judith 2. Sa ika-18 nga tuig sa paghari ni Nabucodonosor, sa ika-22 nga adlaw sa unang bulan ni adtong tuiga, siya ug ang iyang mga magtatambag mihukom sa pagtuman sa iyang hulga sa pagpanimalos sa tanang mga nasod nga mibalibad sa pagtabang kaniya. Gipatawag sa hari ang mga pangulo sa iyang kasundaluhan ug ang iyang mga pangabaga ug mitaho siya kanila sa unsang paagiha nga gibudhian siya ni adtong mga nasura. Siya ug ang iyang mga pangabaga nagkauyon nga ang tanan nga nagdumili sa pagtabang kaniya sa gubat kinahanglang patyon. Unya iyang gisaysay kanila ang laraw sa ilang pagsulong. Sa pagkatapos sa tigo mihatag si Nabucodonosor ni ining musunod nga sugo ngadto kang Holofernes nga mao ang general nga nangulo sa iyang kasundaluhan ug luyo-luyo sa hari. Ako si Nabucodonosor ang gamhanang hari ug magmando sa tibuok kalibutan. Nagsugo kanimo sa pagpili og mga batid nga sundalo, 120,000 ka sundalong maglakaw og 12,000 nga magkabayo. Unya atakiha ang mga yuta sa kasadpan tungod kay nagdumili sila sa pagtubag sa akong hangyo sa panabang. Pasidan sila nga kinahanglan andamo nila ang ilang mga halad sa yuta o sa tubig aron pagpakita nga sila miampo sa hingpit gayud. Ipabati ko kanila ang kabangis sa akong kapungot ug laglagon ko sila sa hingpit. Ang akong kasundaluhan musulong sa tibuok yuta ug sakito nila kini ug tulisan nila kini sa ilang pag-agi. Un-un ko ang mga walog sa mga patayng lawas ug danukan ko ang tanang sapa o suba sa daghan kaayong mga patay aron kini silang tanan muawas. Bihagon ko ang tanan nga mahibilin nga buhi o dadun sila ngadto sa kinasuokang bahin sa kalibutan. Ikaw, Holofernes, gisugo ko sa pag-una kanako ug iluga dayon ang tanan nilang mga kayutaan. Kung muampo sila kanimo, pahulata sila hangtod moabot ako aron pagsilot kanila. Apan kung musukol sila ayaw sila galuyi, patya sila o sakmita ang tanang butang ni atong dapita ubos sa imong mando. Nakahimo ako og matinud-anon nga panumpa o bisan mamiligro ang akong kinabuhi o ang akong harianong gahom. Hugot ang akong hukom sa pagbuhat sa akong gipanumpa nga buhaton. Ayaw pagsupak kanako sa bisan unsang paagi. Ako mao ang imong hari. Hinumdumi og tumana sa walay langan ang tanan kong mando kanimo. Busa si Holofernes mitalikod sa hari ug gipatawag niya ang tanang mga komandante, mga general ug opisyalis sa kasundaluhan sa Assyria. Sumala sa gisugo sa hari, nagpili siya og 120,000 sa labing maayong sundalong maglakaw og 12,000 sa labing maayong mamamana nga nagkabayo o giandam sila alang sa gubat. Nagdala usab siya og daghan kaayong mga kamelyo, asno ug mula aron pagdala sa iyang kahimanan ingon man sa daghang karnero, baka ug kanding nga sudanon. Ang mga sundalo nakadawat og daghang rasyon ug suhol nga bulawan ug plata gikan sa panudlanan sa hari. Si Holofernes ug ang tibuok nga kasundaluhan ng gula
nga naguna kang hari Nabucodonosor. Ang mga nagsakay og karwahe, ang mga nagkabayo ug ang mga naglakaw misulong aron paglukop sa tibok dapit sa kasadpan. Ang laing mga tropa miuban usab kanila. Hilabihan sila kadaghan nga dili mahimo ang pag-ihap kanila kay sama sila sa usa ka panon nga mga dulon o mga lugas sa balas didto sa deserto. 3 ka adlaw human sila mobiya sa syudad sa Ninive, miabot sila sa kapatagan libot sa Bek-Pilet, duol sa kabukiran sa amihanan sa Cilicia, diin sila nagkampo. Gikan didto mipadayon si Holofernes ngadto sa kabungturan uban sa tibok niyang kasundaluhan, ang mga naglakaw, ang mga nagkabayo, ug ang mga nagsakay og karwahe. Gilaglag niya ang tibuok kanasuran sa Put ug Lod. Unya, gisakmitan niya sa mga butang ang tanang katawhan sa Rasis ug ang mga Ismailita nga nagpuyo didto sa ngilit sa deserto sa habagatan sa Quelyon. Unya, mitabok si Holofernes sa suba sa Euphrates ug mipadayon latas sa kayutaan sa Mesopotamia. O gihurot niya glaglag ang tanang pinarilan nga mga lungsod nga nagsubay sa suba sa Abron hangtod sa dagat. Gisulong niya ang kayutaan sa Cilicia, gipatay niya ang tanang misukol kaniya ug miabot siya hangtod sa habagatan sa utlanan sa yuta sa Japet duol sa Arabia. Gilibutan niya ang mga taga-Media o gisunog niya ang ilang mga tolda o gipang ngihaw ang ilang mga karniro. Midulhog si Holofernes ngadto sa kapatagan libot sa Damasco sa panahon sa ting-ani sa trigo o gisunog niya ang tanang kaumahan. Gipangihaw ang mga panon sa kahayupan, gitulis ang mga kalungsuran, giguba ang kabalangayan o gipamatay ang tanang batan-ong lalaki. Nagkaguliyang ang tanang mga tao nga nagpuyo sa kabaybayonan sa dagat sa Mediteraneo o nagpurog silang tanan sa kalisang. Ang tanang tao sa mga lungsod sa Tiro, Sidon, Sur, Osina, Jamnia, Asdod o Ascalon nang hadlok pag-ayo.